kayo. Ano? Init. Hello, init ka. Sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among mahigugma o kamahal, mapasalamatan kaayo kami, ni ining kahigayunan nga imong gihatag kanamin. Ilabi na sa paghatag sa dakong grasya aron kami. Pinaagi sa pag-iya sa aming mga magsusuko, sa nagigugma o pag-amuman sa aming mga halitara. Ikaabot ng maong Malandong sa dyan. pagtapos sa salamat sa mahal. Kanilang dumita. Lagi mo init balik din. Panik ang dagay sa mahimok sa mga kalapasan, ang pagtulog kami